Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Paminawa! Certified SED Panyawan User. Si Tatay Maximo Arnold nakasinati sa pagdako pagbalik sa iyahang goiter. Maayo na lang kay nag-maintain sa pagtumar sa SED Panyawan Herbal Capsule. Natabangan. Kini mangun akong waiter kuan man kanang naoperahan sa 2001 nya ning action siya balik karon ni nag-maintain ko sa Panyawan. Pag-maintain ako wala na siya mo abanti ni murag siya ni kubol murag mo atras na ni siya. O karon magpasalamat ko nga nakatumar ko aning maong Panyawan kay dako kay ikatabang sa atong mga sakit. Ang SED Panyawan Herbal Capsule makatabang sa pagpakupos sa goiter na sinati kini ni Tatay Maximo Arnold. Basta balatian, SED Panyawan. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating
sa buhay ko. Ang SED Marketing nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Ay, salamat kay ni Kuyog ka ginako, tita. Tungod kay gusto sab kong malingaw, iha. Magkasino lang ko samtang may tambungan kang batch reunion party. Taysa, kanina talaga, tita? Di ba kang Sandro kining sports car? Sa ako tuod kining anak na sakyanan. Kung mao ka na, tita, nia si Sandro aning maong hotel. Unsa? Unsa pa yung gianhi, tita? Tabangi kong paniid sa palibot, iha. Pero tita, late na kong gamay sa among reunion party. Okay. Ani ba lang ka ko sa sakyanan sa akong anak, no? Aron magkakita kami sa iyang pagbalik. Unya, kung dugay siya mabalik, tita, matagbaw kag barog ni sa parking lot. Tuod. Apan higayon ko na kini nga makita kong akong anak, iha. Okay, tita, kuyog na lang ako sa sud. Sure ko nga naa sa sud sa hotel si Sandro. Pero tingali magkabaiwas kami. Dili na ba kini mo siya makontak, tita? Dili na gid, iha. Tingali nag-ilis na gid ni og number bata. Unya, unsa man na nato ini, tita, ha? I need to go na. Late na ko. Okay. Dinis lang ko sa parking lot, iha. Mamasin kong moabot ang akong anak dinhi sa iyang sakyanan. Okay. It's up to you, tita. Just call me kung unsa magani. Yes, iha. I will. Okay, bye, tita. Magtawgan na lang ulit, ha, tita? Ay, yes, iha. Dili ko na kinipalapyon ang higayon. Nga nakita ko na pag-usab kining sakyanan sa akong anak. Katapusan ko kining nakita, dihang gimaniho kini ni Gulyat. Taysa. Dili ka si Gulyat lang gihapon ang nagbaniho ni ini dinhi. Kabuang kun mahoon. Pero kung si Gulyat, usa man siyang gibuhat aning mahalon nga hotel. Di ba man nakitakan ang nangabot sa akong mga kabatchmates? Doon ay pipila, apan. Dili ko mga suod kani adto. Ang mga manghimantaya lang ako kani adto. Dili. Si Morgana? Ug may kuyog siyang babae nga nikunit siyang bukton. Kipahinumduman ko sa pagluib ining tawhanan ako. Charming? Hey! Morgan! Long time no see. By the way, meet my girlfriend, Shaina. Hi. Hello! Restroom lang ko kadali, sweetheart. Okay, sweetheart. Take care. Nag-inusara ka lang? Ayaw kong ingna nga you're still single after ta mag-break up. Kung single ka pa man gani, ha, Charmin? Meaning, wa ka pa makamove on sa nahitabo nato? Unsa? Kana lang magibasihan sa wa ka move on? Nga still single? Kung may laing hinungdan, unsa man? Nganong wa ka pa man makakita og laing lalaki human ako,
Tungod kay dili ka pa malimot nako hangtod karon unsa. Excuse me. Naka-move on ako ni mo, Morgan. But why you're still single? Oh. Nakasiguro kang single pa ko? Oh. Aduna ka na sa BI gipulay nako. Kinsa siya? Mas gwapo ba kay nako? Mas gwapo ug mas may barog pa kay nimo. So, hain siya. Gusto ko siya makita og ikaila-ila. Aron makita na to kung mas makalabaw ba siya nako. Okay, no problem. Ipaila-ila na ko siya ni Moron. Oh, really? Excited ko makita siya, Charmaine. Where he is? Sa restroom. Okay. So, magpa-reserve na lang kong daan og table. Alang na tong upat. With my girlfriend, okay? Ha? Saan naman kinita mo sud, no? Nag-enjoy na siguro si Charmaine. Di lang kong paabot niya. Dinilang ko. Basin mo sibat sa nimbihana. Ako'y manubag ni Sir Mike ini. O noon, niya man akong yawi siyang sikinan. Hello, Lilani? Dili. Si Iris? Pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga. Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. 2.3 million na mga Pilipino ang nakakaranas ng problema sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Laging tandaan, basta problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule. Produkto ng SED Marketing. May gani kay nakatalikod ayon ko. Wa ko tingali magklaro si Iris kung bayon. Kay inisura siya sa social hall nga umagdagan ako. Nga sa ato pa, apel siya ng reunion party nga gitambungan ni Charmaine. Nagka-classmate at tingali ni sila sa college. Ako silpon. Si Ma'am Charmaine. Hello, Ma'am. Kung siya problema? Asa ka? Diya pa gyapon si Kawas. Nagpaabot ni mo. Huwag ako diha. Kuhaon ta ka. Ha? Kay nga naman, Ma'am. Hello? Hello, Ma'am? Kiputulan niya yan tawag. Sibot niya ipasabot ni kuhaon ko niya. Pasudlon ko niya sa sod. No. Bago pa lang sud siya. Ma'am, nga no? Tana. Kuya ka sa suwed. Kaya nga naman, Ma'am. Anong ngutana pa man ka? Bodyguard magkata ka? Oo, pero... Ganahan ka magsunod-sunod na ko, di ba? Pwede din magkasudog apil nga way labot sa inyong reunion. Kasod man ganing girlfriend sa akong ex-boyfriend? Ha? O may pabuhat ko nimo ha? Apan way pagpahimo sa higayon, ha? Ha? Unsa ka na, Ma'am? Magpakaaron ingnon ta nga may relasyon ta. Unsa? Pero, Tana Ma'am... sa sud, let's go! Oh. Makagunit pa ko sa imong buktan. Ha? Bida, ngano wa ko kasabutan nga ako nakita. Ngano o ngano kayod. Libugas kong kutawa na si Ma'am John, may di kunay ko nas buktong sandro. O nanood sila sa kumputahan. Na si security nga guard nga nagpaingo din ay. Murag, hadlo ko si tahon aning kanahang dako na. Kung unsay akong business din hing maong hotel. Nga naman to. Madlok man ko, ha? Dato ko, ka-afford ko so din he. Paon yun sa kumbahandi, may ila. Dool kong guard ako. Di na lang kong pasabot nga driver ko. Mo igham ko pinadako. Hadlok mag-igham. Gilabyan lang ko sa gwardiya.
Mura sa tingali kong tahor ani kong gisulob ay. Porbida. Merka namsad ko. Guwapa sa tingali kong taon pero gaba lang taon. Pero gutuma na taon ay. Asam ka kukaon ani din hino. Ako dengan kwarta. Aw, kwarta dis kong amo di ako Nidong Sandro di ani. Panignoranti kay ko anong order oy ihas kay ko. Ay, ako ram kay daghang kwartang pasmo ani ron. Peh! Ngitag ans kawas oy. Pasmong bitong ko ani da. Peh! Sigurado kayo ni ma'am? Ayaw, sigig pangutana. Tumana lang ang tanan kong gisulti nimo. Hi! Over here! Charmin! Siya ang hambukero kong boyfriend ug ang iyang tupad ang gipanghambog ng iyang girlfriend nga gipuli nako nga wa lang katunga sa kong beauty, di ba? Look at her. Oo, ma'am. Kampat lang na akong make-up. Baby. Ha? Baby, isang pinako ayaw pag mom nako. Ha? Ayaw ko nung karatol, be. Kinahanglang di ta mailhan na dili ta tinuod kami nag-uyab. Ha? Dali na. Mo join ta silang table. Take note. Si Morgan mismo ang nagpa-reserve anang lamisahan natong upat sa iyang girlfriend kay gusto siyang makikila-ila ni mo nga akong boyfriend. Ha? And take note. Magpakaaron ingnon ka lang ha. Pasig magtuo kang tinud-anay na ni. Ha? Dali na. Sunod na ako. Hi, Morgan. Hi. Thank you sa seats nga imong gipa-reserve alang namo sa akong boyfriend. Oh, sige di ay. Hi, I'm Morgan. Sandro. Wait, baby. Ako na. You may sit now, baby. Wow. Wa ko makahimo ana sa akong girlfriend ganiha. Nga ako'y nagbira sa chair alang niya. Ug wasap ka kahimo ana ako kaniadto. Remember? So, maswerte ko nga si Zanro nga akong giilis nimo. Ha? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay, tagal kita